Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing saligang gawas sa akong kagwapo. Ay, di. Oy, goal! Tayo na kayo ng goal, boy! Di ko mo ng goal. Ayaw lang ako! Oy, ana na siya eh! Mura na gapon, balik na sa atong kanduwa. Ka mo goal? Kato! Mura na tayo nagduwag sa atong, ana! Isang bola, hapak ka. Lingkod, hapak ka gulo. Ayaw! Tuwada ka! Ato bang lang dito? O, sige! Kumari bola. Ana na tayo nagkayo! Sige, ana na kayo sa'yo! Naman ni sa di firing range diri. Pero di kuman sa usa ka bula, musunod man ang duha ka bula! Ayaw ko na. Duha man ang bula! Di mo ko Ay, hindi. Kamu ba? Wa mo yung speaker. Bodyguard ni Mio. Oh, lagi! Isa. Bola naman mo. Diba? Hindi mo niyo bula ko partner. Hoy, kamu ba? Kunti ang tamudaan ha. Kung gusto ka firing, na firing. Pero tadi, iso na golf. Di ba ka ng golf? Hatlukan mo na. Di ba iro? Magklase na sa Borg iro? Ay, di. Oy, wow. Wolf, man tayo Oy, mga oy. Aw, nakaingon kang wolf kay na may wolf gang. Bola, lagi mo na kayo. Sampol, kaduhay. Sakto na mo ka na lipay-lipay mo. Bisag mo may labot ani. Kandidatasyon na. Amo mong gidawat. Kaya tungod sa inyong amigo. Ay, ka na rin dawat. Wa mo gani reklamo ang tagiyan sa Jack. Dire. Mo, ang mesa si Jigo ay sigbalik ka na kuwan. Nga, wa may imbitar ka. Sakit-sakit kay Joke. Ay, mayroon ka, wa mo gi-invite. Pareho na bitaw ta. Kamu ba kuwan kasi indor sa Bodyguard kami. Bodyguard kami. Kamu ba? Ano ba nagsigit? Ay, pengunan eh. Paglagyo mo, Bib. Tara. Pagtarong Tara ba? mo. Uy! Wala. Gaw, naka-tiktok na dito, Gaw. Okay na ka. Okay na eh. Okay na lang. Dapat lipay kami kay lipay na biya Pero, tatanan. tinudan na lang, no? Awkward yung kayo ganina. Nangahibaw na to ba nga? O man dito appeal sa ilang salo-salo. Dahil nang sa Mao lagi. Ay, gaka. Mao lagi ni kuli lagi nato ako jud nang yaw-yawan siya. Ala, ni ka na. siya. Ayaw na naawaya si Daddy. Basta. Ni, sige na. Lagot pang kukunawa ko. Bailang gani okay ra na si Jack. Unyang natungan tatanda ng malay taras, di ba? Usab. Storya ay na gunigaw. Gaw, tabangan mo. Okay, ali. Tita, ayaw na suko ni Kuhan, tita. Sige. Sige. Cool. Mahbuan na ay lagi. Yay! Di ba? Lagi, dili na nako yaw-yawan. Maglingaw-lingaw ta, daligin ka dito. Pero ako na siyang bugnuton. Energy gas, bye! Maling, di ka ba mo TikTok, bye?
Kuan ba asa di imong balay gid? Ay, katong kaniha, dito sa may health, sa swimming pool ba, mga kapis. Ay, kato di ay. Sabi na kog mansion imong bay. Actually, kuan ko ni, ang nasa balay din eh. Pero igor ka nang, nasa ka nang kanabitong kapawayan, karelaksan, ya gusto siya ka rin matug. Ano siya matug dire? Ya, nana siya yung dagong balay yun, tuwas mo din area. Mansion dito. Mansion nito. Kato, Ikaw tuwa. no, wadi ko magdahom ngay may naani ka. Di ba sa una sa ragot? Oh. 15 taon, mga kapalaran. Asa man kaning asa man siyang kuan na? Dota gol, ganahan mo? Gol? Oo, gol ka. Na? Dota? Ikaw. Di, ako di lang kumadua, kay lisod bang kayo. Kano bitong yan para, kasi nga nahapak ko ni Ako, kalimutan ko mapasnaw lang ko. Taas mo na ako, di ko pwede lang. Ay basta ako, kuan lang ko kanang nag-Julimpinis pa ni kay kamao ko di ko kamao ng golf. Kamaw tanay, Dota. Dad. Ay, di na lang. Ani na lang ay. Oh. Pas bali, mangita na taglinlingaw, di lang tadirek eh. Di masa kumadua, kay lisod lagi kay ang kanang iyang parakuan. Di, Taas mali, mo na ay ako. sagot. Kung mag-golf mo kamuray maligaw kami. Oh. Kita taglay. Mabay ta mga yun, kita na taglinlingaw. Ikaw na kailain dad ana mo? Nga malingaw mi? Asa man tadapit ka na malingaw to? May tagna dito ang kanang Crisido Junior ba na kay nagkuan kanang mga entertainers Manila. Kauban ta na niya. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ang kauban nimo, basig naangat to. Naangat ko. Katong Crisido. Oo. Kauban na niya sa Manila. Ikaw yung niya yung Julieta. O Jubilar, katong kanta sa musika. Ay nilang nawig. Nana sa Diwilik. Yuban na to bay. Ato na to pagkaon. Ay, iguman na to sorry. Ato ta sa katong lambik kay pagkaon restaurant basta lisay. Ay, Lasa kusina. Lasa kusina. Stoplight. Stoplight. Nakatulto ni gana. Asa na dapit? Sa kuan Talisay. Lasa kusina? Oh. Hapon, dadon, Ah, dadon tanak. dadon minimo. Oh. Big boss. Kami gapon. Ah, mo boss. Kuyo, Sige, sige. hindi. Kini partner. Mga tutag lasa kusina. Ako kita sa tabing uy. Ano to, kailan dito? Lasa kusina imo mo na bispro no? Ako na, ako na. Puro Lami-lami. Ano niya usaman? Ato na tang to. Na. Sigurado ka malingaw ta ana. Malingaw ta. Jack. Oh, malingaw. Okay. Lima kakamot ba? Ano ito ko ano ang ino ko ano? Ba? Ano na ta diri pa? Naghinukbok naman taon ta diri pa eh. Tanawa sila dito oh. Naghappy-happy ra sila. Kita diri usap ang taon ta dinhi eh. Okay pa, hindi na ba kailigog pulo? Kabot ka na. Ligo kag pool. Nakadungog ka? Namanggoy. Oo. Namanggoy pang bata, good. Nakadungog na ka sa ilang gisulti. Nakadungog ka, ma! Mo, muratag pagkapin sa paburo ta ni dire. Sige na tag hinuktok Asam dire. les Jigo. Siya may nagdana to dire. Nya! Sama na ito. Ang pujigo di ay. Busa ta tawhan na ay. Naniguro ram sa giyaasad. Ambot. So, pag tayo nagpagin, sama na to. Nga, tanawar gud sila, oh. Malipayon kasi nakita mo na tagwaan, eh. Mujud. Pa, ikaw pa ba? Dako gawad pa. Pwede sa mahangyo sa kung taon nimo pa. Pagpaso-paso tan pa oy kay ngano. Taas kay tipa. Mura jud kag sa tuwa na ni puyo dito sa wadlan. Nga, sama kasi mo, papa. Ay, kalma lang pa. Ma, na-high blood ako ni Papa. Ma, kay ngano, tanawa sila oh. Happy-happy na kayo. Ikaw takal kag pangan, white card card diha. Asa din ni? Ha? Wadlan bitaw ni. Tog. Ay, bahala eh. Sila kuno. Woodland. Ah, wadlan. Ay, oh, Bisaya nila. Kahoy oy ka ng kailan. Asa man day? Asa man day pa daw si Jigo? Nga nung mingon maka nga si Jigo, si Jigo may mang mukha na to kay nagda. Ikaw rin, ikaw mangitag paagi na yung utok pa. Kapoy ni mo. Naliguro to sa Jigo. Naunsa naman kanipilit naman imong dila. Ibukka ko nun na. Pa. Brad, hinay no kap, hinay gigasulti kap. Uy, kani ba? Kani yung amahan ba? Ato ni ilisag baterya, energizer, kay murag lubat na kayo. Pa, murag wala pa ka naabot og Ah! usa pa ka na mo dragon. Hinday. Pinoy. O sa man to, charge to charge. Charles to. Pa. Ato na tayo biyan na. Uy, ay ano? Mag-happy-happy ta kay sila. Biyaan na sila, maghinuktok na sila. O diri. Kay taon man taon na sila. Hoy! Bahala ka Asa sila. mo? Kap, ikaw ba? Ngita tag lingaw-lingaw kap ha? Ha? Oo. Kuyog ko nila ha? Di ka malingaw diha kap? Oh, Di hindi ko kayo malingaw. swimming pool oh. Charge sabi, charge.
Ah! Kung ikaw, dili ka mo apil silang enjoy-enjoy? Ha? Di ka mo apil? Kung di ka mo apil nila, ako'y mo apil, mo apas ko nila. Di ara ka! Bahala ka niya! Hoy! Asa ka? Wah! Picture. Oh, selfie. Oh, ha? Ano ba dito? Mag-shot. Uy, karon man na. Ay, apila ko rin yun. Dali, pila na limot na wala na limot na. Sila. Sila. Okay lang mo diha? Okay lang. Okay. Enjoy lang mo ha? Okay lang kayo. Agila mo. Bye. Apila si Juan. Wala ka kailang kasawa pa? Sa bataw ka pa eh. Mura makag... Kini, dapat ito, diri okay. Diri. Pagawas ka man, cellphone mo. Ano sa itakot? Okay. Hala, pa! O sabi, makasulti mo pa? Uy, pa! Kung sabi, papa, uy, plastic. Uy, papa! Di ko sa ginagmayang taon. Ay, mura na makana. Sa naman taon ni siya, amang naman taon ni siya. Palahi na kanya sa ulang panahon pa! Kaya ang phone dadi. Gimingaw ko idol cup ba kato ganing musyagit jud. Oh. Oo. Pa! Murag yun ni siya na. Paminaw ragod lang. Uy, paminaw ragod na yun ni siya something a problem. Ba, ato ka dito pa, kay ako kay hawan pa. Murag nag-uot yun ta aning ligid. Kuan. Pakuan na po. Kay Ito, ito ka pa. nag-uol yun ni siya, nag-uol yun kayo. Uy, bakit na? Ayaw niya di ka makita sa poste, oy! Kalimti daw na ang problema. Karon nga to, ma-enjoy na. Gato wala kay kasawa. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Sa kanila. Sa namang taon ka, uy. Ayaw kaibog anak niya. Kay kana sila, karaan na maguno silang amigo, dugay na silang suod. Naunsa namang taong ka, uy. Ang di ang good. Ang kuan ba? Nga murag wakay dili may pagtagad sa kuan ba? Ay, pagilak. Nga Siya way may yung pagtagad. Ayaw lagi. Dili. Masilos manggug ka dayon. Suod na nahunaw na aha. Isuod sa imong alipatikan nga. Suod na sila dayon. Ikaw yung kaguol. Ang atuaan ni ba? Ang atuaan ni nga ma-enjoy. Tasos kanindot sa lugar. Hindot kayo ang view niya. Imo lang sayangan. Uy, mas maayo ani ay bebe diha. Daplin selfie be picture ti kag una. Smile. Ayaw kaguol ana. Ay kaguol kay pati kay nindot kayo ang palibot niya imong naong ibati-bati ini mo purting ninduta sus nagtanawa sila enjoy bi yan ang naong smile na ana jud kay ana nakatawa jud katawa niya ha 1 2 waki 1 2 3 unya kita sa duha kita na niya ha ay kagulguol ana kay kanindot sa view. Sige. Na! Oh, na ikagol tara. Muapas ta nila mo adto ta ay pagulgol. Ayaw na unyara niya. Kada unyara, pana sa ni imong para imo ra ba jud ni kay gamay ka, di gamay sa ni imong service ni dag ana oh. Na kani ako kay dako man ko. Sige si ay kaguli pa yan imong naong ang dagway ba ana. Kalami gyud imong patiran uy. Dalawa. Di ba? Nagag, sumbok ka. Nagaag mi dito. Ay mo si kusurusuro yung mga wa mo. Dugay kay mo Wala dali. ninduta sa lugar dito. Mo gid. Noon sa man mo nga, ba may lugar na masaagi mo diri. Terus sa akong pagtuyok-tuyok kaniya ba? Oo. Dagkay yung mga view nakitaan. Daghan. Ngayon ko, kaniya, sila kita naman to. Ako nakitaan dito. Lepit inaghanan 6. Ang panit mo rin pinanitang kapaya. Okay. Hoy, ako nakitaan.
Paragnaong na ko, tarsier. Wamtas buhol. Hi girls. Hello. Pwede i-picture Charlie ninyo? Pwede i-picture Charlie ninyo? Baya. Wow. Kaya makikchar-char sa gyuday mo. Tanaw nga, tanaw ako sapatos. Oh. Gahubo na nga daan. Muna lang yun mo. Pwede i-picture Bigan ko sa nagrin. Silpi na ba? Usa na ba sa barangay? Baya ni mo. Apil na dito sa girls ani din. Dili, Brad. Lara Brad. Sila Naan naman ni sila. Magsilpi talaga. Silpi na, sige. Sabi sa inyo, selfie. Sige. Picture Sige. Reunion. One, two, three. Smile. Balik. Patanawa ko ba? One more last. One more. One, two, Three. What is it? Isa. Na ako isulti niyo. Sulti dayo. Dugaya, oy. Ingon ani ni siya. Ang ginang si Nina, oh. Papo sa mugod. Huwag ka ba? Pahiluma sa kuno ayaw mo sa ibang tubod-tubod kay kasi mo kuan. Pasultihan sa ko. Pasultihan sa ko. Na ako isulti ninyo. Kung nauna to nga kani isip barangay nagbakasyon na diri. Ano ko sa Sakto. Ay, panugod oy. Tinuod. Ay, kapay dura po sa mga diha. Ikaw ba? Gilay mo matay mo kay nawa sa gabdo. Kap ganina ka sa kap? Sulti na ka mo kay nawa sa gabdo eh. Ay, Kap, sa mga Kap. Hindi ka sulti mo, Kap. Isip ko ang... Isip. Nalagay kay pag-isip ron. Isip na tayo. O, lipilip pa. At tubangan mo mga anak. Asa mo asawa? Yung na ba? Kaya oy kay ilip sa sir kay ano lubat. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Kaya pasuyan ako papa, pahilom na ha. Oh, ilong. Pumusay pa ako sa kanaw. Sayaw, Hilom. kilig-kilig. Kay ano, uwaw na kasalan. Dili ta maklaro sa tip. Oh, di. Paminaw, pagkopya ng balik. Okay, Okay, Magpapata ni balik. okay. So, unsay kasulti na to gap? Ako ikasulti. Lipay-lipay ta. Balik ka. Hoy, nasa salipay mo. Ako sa panukmod. Nasa salipay mo. Wala, kay ba magkagam nga lipay kay mirong tanan. Kay nahog ni siya. Nahog ni siya barangay nga. Uy, papa. Kamu ba? Kumain na ko papa sa tiyon. Alam mo din na. Barangay. Uy, Barangay. ay kamu ba? Ayaw sa boy. Ay, supara. Sa plan. Ay, Oy, Kiko, sobra rin mo, Kiko. Ay, kultura ka na. Sila ka ba? Nanukmod sila ka. Uy, kamu ba? Pamilaw. Uy, pamilaw ko na mo. Oh, ay kagul pa kay. Lipay-lipay mo Ikaw ba? May katwiran, ipaglaban kita. Usa mo asawa ko may kimik. Siguro na ko rin kano bago ba yung balik? Ato lali. Ato lali hunanaon nga nahog ni habal-habal, nahog ni og nagbakasyon sa barangay. Hoy, Kana. si Job, kini si tinganan niya. Ato itsa sa swimming pool. Gusto niya sa ko! Pagbuko siya din nyo! Ma'am Bibi! Asawa ni... Maglipay na! Ayaw, Kiko! Ayaw, Kiko! Babae ko! Ayaw sa itsa. Ano ba? Sabi mo kung itsa. Ma'am Bibi! Kalma lang sa mga Bibi! Kabo! Aro, dire! Ma'am Bibi!
Oh. Pasensya na ka ha. Kaya mo mga kauban, mga ginamit paglukdo eh. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIB ay sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.